Kinairiyaha dire, kutob nga maabot sa inyong mata, di na ako ah. Binuang, punay mo anak ka na kay area dere. Puro man abandonado atong giyatuan no. Ay kabalaka kay akong area. Akong ingon, kutob nga makita sa inyong mata, di na ako ah. Dito sa unahan, kana di nyo makita, kana mo na ako ah. Naman kayo mo sa sunahan. Nga, nadi sa unahan. Tara. Tur mo. Tara. Yan, boss. Ay, ato. Asa na patuloy ng dalana day? Na! Okay, nagdako kay problema nga wa jud ko kabalog asa ng dalana diya, tod. Kay taon na bata pa ko, diri jud ko mga ditso. Diri ko ana gi ko ditso dire. Dito yun mo yung tatong dira. Oh, ambot lang ko sa ko ana diya, basi ko nasalaan taguan hapon ta diya. Basta tanakit pagka doon naman dito. Yung kan di ba na kay area dere nga no, katuod na di ara nga. Mao ning dalana di ari oh. Ambot kay sa una mga himit diri, anak mama nga dito ko banha daw diha kay ano nang dalana daw diha. Sobrang daw ada rong turn dito sa unahan daw. Diri ako dito ko dire. Then pa yato bus sa may diri bus basta na may ko ana bus luwin mo kay nalusto ka man dira. Ah, kana? Gusti ba? Wala siya sa una sa akong paghibalo sa istorya sa kwang lulos mong lolo. Bahala na sa una helicopter. Kaya pagaman hidroplano. Wala ko pagabalo. Lambot lang ko tinuod bagha. Karon tumpak na. Ay harap Binuang pud ang eroplano. Sige mo pangutara dito dito. Sige mo kuan dia mga maratis kay mo. Oh, kini. One. Para di mo yung tadre. Oh. Kita mo na. Kana ako na diha. Kita kana mga lobihan na. Kana. Ang ako na siya, mga ano doon na siya. Abot kanong naglinya na siya diha nga pagturok ng linya man siya pa. Grabe binuang pud oy. Dugan man tubo taran no. Dungan na rin. Sige pagkatudling. Sabi na mo, pagbaha sa una, nagdungan na po sila diha o kaabot. Kaya paghuman, nanurong na po sila dungan. Wala katingalahan diha ron. Unang blessing kay ko sa Ginoo nga anak ko inana gyud nga mga tanom. Ari na niya na po dito pikas. Grabe po ning baha. Oy pagtanong mo jud niya. Urang gitanom nga na gyud. Urang gitanom no. Oh, Ma'am, juga na may area ni mo. mo na dire. Pwede ka malibang diha. Diha, pwede ka malibang diha. Pwede ka bisag kung sa imong buhaton diha kay kini ako na ning area dire. Ayaw lang dito kay dito. Lain pa yato boss. Usa na daw unahan boss. Ato na katuon ra boss. Asa? Dira unahan. Ah, diha dagat na diha. Ilaglag mi dira boss kay murag karo pro mi kadto diri boss niya hasta Sige pagkaminawa. sige, atong atuon diha kay basig naay nanikop diha ron tuod. Kay atuang karon, atuang magilaw ta. Tara tara. Yay, apit na dyan maloto. Ginagawa mo. Kaon na chicken karon. Yasa, ito na eh. Saan yung gisugod? Sinilas? Sa mga buwag? Putan na. Eh? Boss, ano yung gisugod ito? Sinilas? Saan ito? Buwag? Ah, basig na diha. Ulay ko ana. Atuara na. Dili pa. Ito ko tre. Kita ay. Matay boss ngita pro ning lugar dimo diri oy. Oy. Ano? Kasi no, may kahoy diri ka, mo ni pati inita. Aya kay bulan. Payag niyo. Adi ta, kasi no kare payag niyo. Oh, kire na ta. Dili na to ang area niya, rusa ba tayo? Maday? Dito, sisi mo dito. Bug to ngita ay. Inita. Ngita oy. Putik kamay bay. Saan kita niyo? Aw bay. Sexy girl, dime qué va a hacer. Yo quiero saber lo que tú sabes hacer. Baila como lo hiciste ayer. Hala, kanindot sa biuoy, lamig pa chichig hangin. Kahoy ko. Walo pa yun. Dalaw ka sa dabaw. Uy. Ay, ano eh. Sa bali, ito rin. Diskartihan na rin. Adri lang ta, ligo-ligo lang Adri. Ayos yung kayo, yun. Lantang lang ta. Here bay. Pabuton ta nagbuhatubang na ron. Tanaw to guwapa ba? Dili. Kailangan mga tong dulo niya pasin dai. Kuwari ka dai. Pasok siya. Uy. Ah, may balaan na ron. Tik kamay ito bisa may una na ron. To, sa may unang grada. Ikaw Dev. Sa grand una grada. Supaya donate, kamangon tulad to. Ay, ikaw na unang, ikaw may unang kita ala. Sa'yo no. Ito. Si, kumangan to. Ulat lang may dire. Suray, may kung sa'yo. Guwapa ka na, bakit guwapa ka? Wow.
Putik kamay oh. Chicks jud ba? Pantay ka ba? Kamangon ti ka. Ya amat baga oy. Putik pakukang. Manalo kayo. Manalo kayo. Ito ay. Ito, Bobby. Cik. Kaman sa ka. Hindi kayo panalo kayo ba eh. Scam ka na ako. Pagpapang na no. Na chicks. Meron ka. Ako na may kamang na ba? Yamat. Huwag ka lang miyaw pa dyan. Sabi, hindi ka gusto mo rin. Ito. Ah, kaya asa oy. Lami yung patagar si bayot man di ay. Nah, iyo. Ino. Ano kayo, walo? Hindi kayo. Naayan yung diskarte. Ikaw naman boss. Ako ba? Ikaw na. Awar to. Naayan yung mga diskarte, oy. Hindi, ba't ka? Awar lupa dyan. Ay, ba? Pagkalipan ako ba? Grabe, kita na siya umabos be. Yawag. Di mo to chikanan na to. Dako, ang itlog na to. Na-scam ka rin ko no. Abiro ko ni. Kuhan lang ko kay. Para ma-scam po mo. Makapalos ko rin nyo. Iskam, magdalik ron. Iskam ko to si boss ron. Nakara ron. Hangol na pa kayo ng chicks. Patay yun na ron. Patay na ron. Scam yun na. Tanaw na to ni. Uyan, eh. Diskarte, yan, eh, be. Putik kamay, lumias ang chika. Chika, tayo. Ako ato ka karon. Ako'y makaangko ni mo ron. Man! Yate! Raon! Dako, kung may kag-itlog, dako! Agoy! Bravo, labog na si boss. Ala, kanot Si na. Raul na. Scam na. Awa. Awa, awa. Wait. Padalo si boss, wait. Ano ba? Ano ba? Kamu mga yatiam! Inyo sa kugilan ba? Raul ba nito di ay? Ditse! Lumihan ninyo! Kalaubaw kay Mustafa ba? Yaat na mo rin bahala mo ya! Nawa, ikaw manggod, biyano tang boss oh. Boss, latabi boss. Sa tabi boss. Sino ko na? Kung kami sa na! Boss! Sabi boss! Usap do tawana to pura mag-iunsa. Man. Galit raman. Dito ay manapa lang talo no. Manapa lang. No. So, hi guys! Welcome back! Again, nabibig sa mga batong ron. Salamat kasi inyo ang pagtanaw, paghuman sa mga video. O, pasalamat po ko sa mga viewers na to diya, sa viewers na to sa YouTube, sa Facebook page na to. Salamat kayo ninyo sa panayon ninyo, suporta na mo, ang may puwas na suporta. Salamat kayo ninyo guys. O, nagpasalamat po sa sa amuang sponsor karon si Roydo, si Lloyd Villaconsa. Salamat kayo ni Mubay. Salamat kayo sa pag-invite sa Tarang Binsoy, One Team. Salamat kayo kaya ti Gina, siyang asawa, sa tibok na pamilya. Salamat kayo po sa sila mga mayong tao. Ya, shoutout po rin ko no. Shoutout ko kay Gining Ma'am Alberta. Si Juan Jimer man to siyang Facebook pangalan. Si Alberta, Ma'am Alberta. Shoutout ko ma'am. So, kaya pa kayo dugay no. Shoutout mga kawan ko. Shoutout man. Shoutout sa mga mama o papa. Shoutout niya. Pinil mo. Ako rin yung mag-shoutout na ikaw. Shoutout ko sa mga viewers na to ni Ara. Sorry, di pa dugog kayo rin hangin. Shoutout ko sa mga viewers na na. Shoutout ko kay Juan, Kuya Real TV, nga vlogger sa Panabo. Paki-follow sa yung page o paki-subscribe sa yung YouTube channel. Shoutout ko kay Samuka na kay Kuya Milben Mundiar o kay Ate Grace nga yung partner sa ako mga yan dira sa Sibusa o
Ako makaliwat sa Banate. Shout out. Ug atin ako sa Panabo. May gagaw ako dira. Shout out sa inyo tanan. Ug marutan mo shout out. Watay shout out ng baby na to kasi single mo karon. For the single person. Hello. Shoutout po kay Kokan, ka Lenny Lois Pipinoso, sa kumama, ug sa kumama, tira sa production matagal, shoutout. Ug sa ako tayo nakaila karon sa dagat, shoutout tayo kay. Akong mama papa o sa kong so ano sa kong mga iyan kang tingri. So karon na, tuwa na ning tapuson. Hangtod sunod na po Domingo, paghatag na po ninyo og nindot ng mga videos, ng mga katawanan, nga malingaw mo nga dili mawala inyong sa inyong mga kuol, mga kita sa mong video. Isang walay klaro ang mong video, mga galawgaw puro sa mong video, pero naot mi nga unta ipay mo sa mong video, malingaw mo. Salamat, hindi lang ko to. Ampog, amping always. Salamat, God bless. Inyo mga Diyos. Mga nag-Diyos sa mga kabinsoy na sulit. I love you all. Mwah. Mwah.